Hello, mga kamags, this is Engines TV. Welcome back. Karon nag-upload ang Franz Written Channel sa ilang bali karon nga kanta, bali kani nga video, bali solo ra bali nga magkanta si kuan, si Francis bali. Ang iyang pagkakantahon mo ang "I'll Always Love You" ang Michael Johnson bali ni. O, nindot kay nga kanta, grabe ka kuan ba ini sa mga kanang mga kananan gali nay acoustic guitar sunod sa mga bar nga pangkuan, nay mga acoustic kaninin usa ni siya nga kanta. Oh, pagkakantahon ni siya, nindot magug kayo. Bisag sa pang wedding pwede gali ni. Oo, wedding nindot kay ni pangkantahon. Atong tan-awon kung unsa ang pag-cover o unsa ang rendition bali sa pagkanta ni Francis ani. Okay? Ah, sige. Pero sa mabag-o diha nga wa pa kita o nasaag sa atong channel karon nga wa pa naka-subscribe, unya ganahan ka, subscribe na. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. I-like na lang pod para i-recommend ni YouTube sa mga tao nga wa pa kita ni. Okay? Ah, sige. Ah, pagkuan mo ha, pag-speak mo nga ato putol-putulon kay para di ta maka-copyright. Okay? Ah, sige. Magsugod na ta. Okay, sugod na ta. Grabe ka nindot kay nga pagka bass gitara eh. Intro pa lang, oh. Standing by my window, listening for your call. Wow, okay. Seems I really miss you after all. Time won't let me decide thoughts to myself. Kuha. I Maayo just po like pabugnaw-bugnaw to po. Let you know I wish I never let you go. And I'll always love you. Deep Ay sa kini nga kanta karon, kini nga kanta. Makaingon ko ba nga si Francis gyud, grabe gyud ka talented. Ang leader of the band gyud siya. O, leader of the band gyud siya. Siya gyud nagdala sa tanan. Oh, sa tanan ng mga kanang naantiguhan bali nila Char og ni Chin o ni Dudes, siya gyud may nagkuan gyud. Grabe karon, no, grabe ka versatile kay nga tao kay una-una ara gud na, oh. Aron, no, ni guitar siya, mura mura kay original sa pagsugod pa lang, no, di ba, sa intro, grabe, murag original, grabe ka nindot kay paminawon. Oh, padayon sa taha. Inside this heart, Oh, tanawa ra gud. I do love you. And I'll always need you. And if you ever change your mind, I'll still, I will love you. Kantig og Francis gyud mo kuan gyud kay oh pa maayo mo pa kalma-kalma sa tingog bali. Oh, di ba? Oh. Wish you never left me. Love's a mystery. Nindot kay paminawan ang gitara gyud eh. Kuha gyud Can kayo. Break a heart so easily. The days and nights we know how much I feel for you. Time has come for me to see how much your love was meant to be. Sa naminaw ko karon pagayo sa iyang kanta, bro. Tanawa ra gud sa ninyo ang limbaw akong balhibo tungod sa kanindot kay tingog ba. Nindot kayo, nindot kay tingog. What Matay nga Francis, bilib ko. Bilib ko jati. Grabe ka nindot kay tingog gid oy. Makaingog ko ni, grabe nimo, Francis, eh. And I'll always love you. Grabe. And if you ever change your mind, I will love you. Grabe nga kitoy pong kamot, no? Oh, Like bridge. A river keeps on rolling right on by. Nothing left for me to do, so I watch the river rise. And I always love you. Deep inside this heart of mine, I do love you. And I'll always need you. If you ever change your mind, I will, I will love you. Okay, gwapo kayo. Mura kay original gyud eh. Di ba ka ta maka-copyright ani, mura na mag-original. Oh, kitoy pang kamot. Okay, thank you so much for watching, mga karetem. Okay, subscribe mo sa inyong channel ha, Franz Rhythm. Okay. Human na punta. Grabe ka nindot kayo eh. Believe ko ni ba, Franz? Ah, matay. Tungod kay ikaw gid. Ikaw gid. Ikaw gid mo nagdala gid sa tanan gid. Sa imong mga naantiguhan ang imong mga anak bali sa mga instrument. Mao ning naingon ana na sila tungod kay sa imo gyud. Believe ko sa imo, Franz. No na ara ko na oh, no. Bass guitar so karon na pod. Acoustic na pod ang gigamit. Pagkanindot kay magkatugtog. Lupi pa original. Oh, di ba? Kapi kanindot kayo. Ana ko grabe. Grabe nga kuan. Grabe nga unsa ni? Grabe ka talented kay ning tawhana gyud. Music minded gyud siya. Agad sa iya ang music gyud. O gift bali na sa iya sa Ginoo nga kuan. Grabe ka nindot kayo. Kaya nga mamtag-asa. Anong wa man ko na ingon ani. Di ba? Grabe makakuan ba maka kuan sa itong kagalingon ba, sus, kanindot kong ingon ani pug ko dayo. O di ba? Oh, murag ba magsilos balita ba, pero saan taman nga kuan. Malipay na ta para sa iya gali. Oo nga nakapa-entertain bali sa ato pod nga ingon ani. Grabe ka talented gyud eh, Francis gyud. Grabe ang kamot sa pagitara. Bikitoy, ang grabe ka. Broken chords na mga gamit. Oo, mga sus, mga diminished wala ang gipanggamit ato. Oo, broken chords lagi mga gipanggamit na. Oo, nindot kay paminawon. Sunod ba kaingon ta nga dili gid ingog tanan nga kuan tao nga imong tan-aw nga ingon ana ra sila. Ang makuan mo ba nga tungod sa pagpursige ni Francis kay hilig man gid niya ang music bali o sa pagbanda bali, mo nang iya nang gikuan karon, mo nang iyang gipursige gid pagayo o karon na iya ginakita gyud, ato ginakita pud nga grabe gid kanindot gid ang iyang pagkakuan gyud, di ba? Oh, nindot kayo. Oh, di ta magdugay. Unsa may inyong kasulti sa atong video karon? Comment ninyo sa comment section na to. Ay pa ta mahuman, sa mga bag-o diha nga na sa atong channel karon, nya wa pa ka naka-subscribe, nya giganahan ka, subscribe na, i-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. I-like na lang pod para i-recommend ta ni YouTube sa ubang mga tao nga wa pa kita ni. Okay? Ah, sige, di na ta magdugay. Hangtod sa sunod, kini si Inchance TV. Proud Bisaya. Peace out. And I'll always love love you. Deep inside this heart of mine, I do love you. And I'll always need you. And if you ever change your mind, I will love you.